Segundo subscribe ako. Ay, kaikog. Bye naman. Ayo. Naitaw. Patay mas dayo so. Orang sih. Direct sa ba? Tagpas no? Oke. So, tolong lang. Thank you. Sinulog ba? Next year. Apa na eh? Mau. Obitan na pakai na. Sari-sari atau ang itu lur tanah kondang. Kamungganya alang batin. No? Dari nukabal itu? Kan Miga Gulay. Bati. Pila. Pila isa. Pila ka po kamu kan? Ngayon na? Kret? Kali. Namay kamunggay. Okra. Sana to okra? Kalian dengar ya? Jalan. Karena lah. May tanda sa lain ng kamunggay. Pila? 20. Ah, isi ya. Saya banjir. Thank you, Mega. May number. Ay, sorry. Nakita na to sa akong vlog. Ha? Oy. Oh, ni okay pa ni. Okay pa ni te. Huwag ko na eh, ginawa pa na. Oh, ganahe nangutan na ko niya. Walay karang matubag. Doa? Taro eh. Tara. Ay, Ilan mo na? Insi? kare lang. Siguro na, siguro. Balik. Pila ni? Jess. Gamay ko yung kaya. Ha? 5. Ha? 5. 5 na, 5? Nya kare inyo si kuha. Pila na? Si 20 ka na. Diyan ba? Diyan ba? Diyan ba? Ha? Pwede ko mangayog number yung... Ano siya? Ay.
alay lang. Nan. Thank you. Tawag si Vin. Ha? Tawag si Vin. Sarap? Oh, 20 mo no? Sa 5-7. Oo. Hello. Atay. A 4-7 pa. Jess na. Gusto na eh. Jis oh. Jis. 20. Tapi na yung 21. Nag-Jess man, straight rumble. Sa trumble. Oh, 40 tanan. Sa trumble. Ayo. Teman. Numero eh. 7-5 ito. 2-7-5. 257, 257. 2-5-7. Ako alin. Saan deh kau andai kan? Sen. Mesin. Tapos ni kantaning tuloy. Isa na sa gulay nga mong palit. Ano siya. Grabe ilayin sa daan. Bukan saya ba? Para na isustansya itong panglawas para makaako sa COVID. Okay. Kahit na tayo busog na rin. Di ba? Ano yung sudan sa pan? Sa pobre. Tuloy ba? Kasi na, mamanong kung laban na ito. Hindi ka mabuong tani. Okay. Sunod palitan natin ang sikwa. Ulo laban. So, ilahin natin. Bugla mo na tarong boy? Ha? Bugla na tarong. Ang tarong? Oo, nalalan. Ay! Bugla yun? Ito na? Ito na. Palitan sikwa. Hindi dali ka palitan sikwa. Ano tiga-tiga. So na ito ang kamunggay. Nanaw na ito ang kamunggay. Basta ang Bisaya namin tayo. So may pinaka-discussion sa mga pobre. Utan. Mas kami magandang utan din kay pero vitamina ba? Matabang sa aton panglawas. Utan daw manambok. Okay, utan niya manambok kay tidak naman. Tungkol sa taon na taon. Makan na bagian eh. Pero laban lang.
Sampai may kinabuhi. Pag-asa pa. Mga buhi. Kita kayo. Ang kamot yun. Ang bilis pala, bay. Tara guys. I realized it was only